Wala patay na dunggan sa history sa human being nga dunay hari nga natao nga ang laing mga hari muadto aron muluhod. Muadto tingali aron mo bisita, mo congratulate. Pero muluhod kay mo simba, pasabot, mo ampo niya, murag wa paano? Nanamoy na dunggan. Adi man sa noon ko historian. Waoy, ang resulta hinoono sa ubang mga hari og nanay bag-ong napiling hari, mangandam sila kay makigubat, kay basig gubaton ta ani. Nya ila da yung analyson ang kinaiyan ining maong hari. Nya ila da yung paningkamutan nga mabuntog o kaha maamigo. Ana ra, pero mosimba, waoy. Kinsa may gisimba ra gyud? Si Jesus. Gisimba siya. Pero gipatay sad. Katawan ano? Nya ganahan mo aning klasehas hari. Gisimba pero gipatay. Uy, ganahan ba mo uy? Ngano man ning haria nga gisimba pero pag human gipatay. Ilansang paskuros. Tungod kay unsa may rason? Tungod kay kana depende na ninyo wa sa ko kibaw kung sa rason ngano naingon ani ni. Tungod kay gakinahanglan ta og pagtuo una ta makasimba niya. Unya kay ang kalibutan nagamit man sa tawhanong rason di gyud ta kasabot aning hari ani. Gakinahanglan tag pagtuo, light of faith, dili light aning electricity. Kay kanila itong saligan inig ka brown out ani di na ta kahibaw unsay naa diha duol nato. Pero pagtuo bisag mabuta pa imong mata kaila gyapon kas Ginoo. Bisag wap adiha siya sa imong atubangan di nimo siya makita sa imong naked eyes, makita nimo og mailhan ang Ginoo. Kamoron, nagsige ba mo gamit sa kahayag sa inyong pagtuo? Na? Nihayag mo? Kana bitang inig inig bunyag. Tagaan mo day mo anag kandila. Mauna nga sa atong unang pagbasa, miingon dinhi si propeta Isaías nga miabot ang imong kahayag. Diin nagsugod ang kahayag didto sa Bethlehem, ang usa sa gamay kaayo nga lungsod sa Judea. Nya niingon din siya, ikaw Bethlehem, dili ka ang labing iwit nga kaning lungsod sa Judea. Kay gikan nimo musidlak ang kahayag. Ang tibuok kalibutan kuno tabunan sa kangitngit, pero musidlak ang kahayag gikan aning gamay kaayo nga syudad or lungsod. Nya diin man kasugod ang sidlak sa kahayag didto sad sa gamay kaayong lugar nga hugaw pagyud kaayo kay maoy puy-anan sa mga hayop kaning ingon ani bilin. O kana. So ang Ginoo di ay ang iyang kahayag diha niya gisugod pagpasidlak sa labing ubos o labing kabos na kahimtang. Mao na nga kung ang atong gamiton kining atong hunahuna unya nangita taghari sa tibuok kalibutan nya kining atong utok mo itong gamiton kining atong tawhanong standards mapatay gid nato sa Kristo. Mapatay gyud. Mao na siya. Di karon kamo kusog ba mong mutahod ni Kristo isip hari? Mutahod mo o dili? Sige, so congratulations. Ako tahod sa ko. Nakaron, ningon mas Kristo, unsay inyong buhaton ngadto sa labing kabos, mao'y inyong gibuhat nga rin ako. Mutahod ba mo sa labing kabos? Mutahod o dili? Mutahod. Inyo ba silang taga-agbalay? Og
ni tahod ka, nganong di man na nimo tagaag balay? Inyo ba silang, ay lang tagaag balay, pasudlon ba nimo sila sa inyong balay? Nya papuyon? Oh, dili gyapon. Oh, ingon mo mutahod, mga bakakon. Liwat mo aning gawali. Oy, mao na itong batasan, oy, mutahod ta ni Kristo, pero ang iyang sugo di ta mosunod. Mao na nga kung iya yung ipamugos, patyon ginato siya. Patyon yun. O ipamugos yun, patyon. Labi na ng iyang sugo nga, higugmaa imong kaaway. Sus, grabe ha. Ngano ang kaaway may ipahigugma? Kay kanang kaaway in relation to you, mauna ang labing ubos nga tao sa imong kinabuhi. Di ba? Labing ubos ginang imong kaaway. Kay ngano man, di man jud kamo tagad ana. Tagdon pa to di mong tanan dito bisag unsa pa nagnaong, pero kanang imong kaaway di kamo tagad sa ato pa in relation to you, siya maoy labing ubos. Unya kay niingon mas Kristo, unsay inyong gibuhat sa labing ubos sa inyong isig katao, inyong gibuhat nako. Di sa ato pa kanang imong kaaway mauna di na ang kahayag ni Kristo. Wa gini uyon sa akong analysis. Ako di mo to? Kinsa may nakapalambo sa simbahan. Gawas na nigawas dito sa teritoryo sa Jerusalem. Kinsay nakapalambo? Si San Pablo. Kinsa man ni si San Pablo, kaaway sa mga nagsunod ni Kristo, gipapriso, gipapatay niya ang mga nagsunod ni Kristo. Unya kay gihigugma man ni Kristo si San Pablo, gihigugma man sad sa mga tao nga nagsunod ni Kristo si San Pablo, nakonbertir og nahimo na hinuong magsasangyaw sa pagtuo. Na maganit ay panultihon, your best sa to? Kana bang your best friend will be your best enemy. Baliha, baliha. Your best enemy will be your best friend. Ala na siya. Anha, masad mo anang statement, baliha lang. Mahadlok man ka sa anang enemy, kay mutuo man ka ng, your best friend is your best enemy. Baliha na sad. Your best enemy will be your best friend. Unsa may nakapalambo nako, isipare, ang mga nagsigig libak nako, ang nagsigig saway nako, ngano man, ako man silang gihigugma ug akong gisunod ang gusto nila nga akong buhaton. Awa mo kasabot? Na mo saway nako. Ikaw pa dir kanang imong baba pataka lang ginagyaw-yaw. Sakit kay ka manabi. Nako Lord, tabangi ko nga di na kayo sakit. Yang Ginoo, sige, mao ni buhata ha. O mo na ni Roy akong classes homily. Sakit apan lami. Daghan kay mangita kay matod pa nila nindot ang homily nimo pa dir sakit pero lami. Di ba na magpangita man kanang sakit pero lami. Di mo ganahan ana. Kana bang the stinging joy. Nindot ka na paminahon. Say ganahan ninyo, kana ragyong tamis o kana ragyong parat. O say, nindot sa dang sweet and sour. Ano na siya? Gi-adjust sa Ginoo ko. Salamat Lord. Ngarang-arang na yung taon kurong manabi. Nagya po'y mo libak, pero nagya po'y mo saway, pero jutay na lang. Kaya nga naman, ang kadaghanan, gilamian. Nya ako din ning binuhatan. Dili sa Ginoo, nangayo lang ko nga, Lord, sige hal man jud kong saway. Giingnan pag atong usan nako kakaila nga elder nako ba diya sa simbahan. Paghapit na nako musud sa seminaryo, nya kay nakasaway man gid siya sa akong sinultihan, ana akong paagis pag istorya. Ingon din siya nako, musud kag seminaryo. Nako, musud ko noy, ingon siya nga, usa tingali kas mga pari nga batuonon. Kay kanang imong sinultihan, kanang imong kuan murag wa kay respeto, kay insultador kay kastanan, batuon jud kanas parishioners. Kinsa may mao nagbaton nyo din hiron? Naa? Sige, testing Mudritso kog biya ninyo din bahala na mo din bato-bato mo diya. Pero ning padayon ko,
Og tinuod gisaway gyud ko. Dito ko seminaryo, ingnon ko sa ako mga kauban kay kanila lagi yung pagkayaw-yawan gyud na mura kunuhay kog sakto kayo ba nya mga saba gyud. Ingnon ko sa ako mga kaubang mga seminarista, bro, sakto man ang imo bro, pero sakto na. Naglibog og ato, sakto nang imo pero sakto na. Ana no? Mura mag-ingon tama ka pero tama na. Ana. Okay na ninyo? Na siya. Unya kay si Kristo ingon ana man labaw pa man ganyana. Sunan ka na mga Parisiyo, mga high priest unya, mga tigpakaraw ingnon kamo. Mga bitin mo. Nagsigi mo limpyo des inyong gawas inyong tasa, mga hugaw mo naan yung tanan ang mga kadautan, muramog mga nitso nga puti sa gawas pero sa ilawom dito aditong nangadunot og tanang hugaw. Anaon niya, kinsa ba kay di maglagot ana, kagot gud ilang ipon. Pero ako di lang kumusulti ana kay unsa nilay akong kolektahon ron. Patay tani. Pero igo na tingali, no? Nga musulti ta, nga gamita ang pagtuo aron makakita ka ni Kristo. Bisan diha sa imong kaaway. Mutuo lang ta sa pulong, ginukakita gyud ka. Pananglitan kanang imong anak nga tapulan kayo, nagasigig higda, nya di gyud mo trabaho, nya inigbangon, igtambong sa kananan, ilugon patong ubang sudan silang igsuon kay putig yung dako ag kaon. Unsa man bation ninyo maginikanan ana? Malipay mo, magyaw-yaw mo kamu gadako lang ng ika gadako lang ng kaon di pa di mo kamtabang dako pa jud kay kaon anaon ani mo pero gamita ang matas pagtuo di ba makakita jud ka nga sus kani ding anaka mao gini labing ubos sa ako mga anak kay ugwa mi patay gini kay di ka mo mulungang so ato gining atimanon mo na inyo jud ang atimanon kay labing ubos ko na ni adini si Kristo mo na inig pukaw nimo Lord bago na Lord. Isa nganong ga Lord magkanako ma ingon mas Kristo do nga naa siya sa labing ubos nga ika magi labing ubos ali na Lord tambong na dire kaon din ang ato sa dako ag kaong Lord thanks be to God kay ganahan gis Lord sa akong giluto na ana nya eskwela dayon siya pag uli siya Lord kumusta man result siya hagbong ko man siya bugua din ning Lord. Pero di ka masuko niya kay nga naman si Lord pa na. Di ba? Anya, mag-uol pa ka. Di na. Magsige pa kagyaw-yaw. Di na sad. Malipayon ka. Yes. Og mauna ang kahayag ni Kristo. Naghatag og kalipay sa mga tao. Mao to katong tulo ka hari. Paglakaw nila, nag-awit sila kalipay. Ang mga magbalantes karnero pagkakita nila sa Ginoo nga naghigda atong hugaw kaing pasungan nag-awit sila sa kalipay kamo sa dron nanimba mo dinhi kakita gani mo Ginoo inig uli ninyo mag-awit-awit mo kalipay mura mo mga buang atong manguli magsigi kag katawa nga wa kay kauban mabuang ka kay ang kalipay nga Dios nun makabuang manindog na ta mga nangabuang.